Katunga pa lang sa giplano nga circumferential road sa isla sa Malapascua ang na-clear na ang road right of way. Apan, sugda na dayon kini pagtrabaho sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Malaumon si Gobernador Gwen Garcia nga kadtong laing katunga nga wala pa mohatag og road right of way, mo desider na sila kay ang maong circumferential road alang man kini sa kaayuhan sa maong isla ug makatabang usab kini pagsaka sa balor sa yuta didto ug makapalambo pagyud sa turismo. Atol sa iyang Facebook live streaming, gipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia ug gipasalamatan ang 16 ka mga taga Malapascua nga mihatag sa ilang pagtugot o road right of way sa ilang luna nga maapektuhan sa paghimo sa maong circumferential road didto sa Barangay Lugon sa Malapascua Island. Matud niya nga sa sunod niya nga live streaming, iya nang ipahibaw kung kinsa kadtong wala mohatag sa ilang pagtugot. Kaning blue nga line, kaning nga linya ha. So, mao ni atong sugdan, phase 1 and phase 2. Kaning red, wa ni namirma. So, di ni nato ma-circumferential unless mamirma. So, kamong mga naa sa isla sa Malapascua, naara na ninyo. Gitataw sa gobernador nga dili mo bayad ang kapitulyo sa road right of way kay ang salapi sa gobyerno adto kini igasto sa paghimo sa maong circumferential road. Gawas sa pagsaka sa balor sa yuta ug paglambo sa turismo, masayon usab ang pagbiyahe kung adunay mga emerhensya. Gawas sa facility ba nga sayon ang accessibility. Importante ba ya during emergencies? Kung wa tay klarong daan din sa kanangwa ng mga namirma, unya kinahanglan na sila kay duna dito itukod dito nga health facility ba nga naagyo ni doktor, na nurse, nga kung naay medical emergency ma-address dayon. Kung way klarong daan nga to speakas, ambot pa sa ano na nila ilukdo ang kuan, ang pasyente. Unya nabali-bali ang lawas ana unsa man nagda. So I hope nga ma-realize ni nila nga kinahanglan gyud tag maayo nga daan, maayo nga kanang circumferential road nga maghatag yung accessibility for further promoting the place, for medical emergencies, dako gyud kaayo tabang, and for tourism. Ang gobernador pila na kahigayon nga miduaw og milibot sa isla sa Malapascua ug personal niya nga nisinati ang kalisod ug kapig-ot sa dalan. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.